Panahon na usab sa paghandom sa atong mga mahal sa kinabuhi nga may panona ug sa mga santos nga atong gisunod. Magubantaw gatong sayran ang mga istorya nga makalingaw, makahatag og dugang kasayuran ug makapadasig sa atong pagtuo. Maayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas Kalag-Kalag Special 2015. Ang pag-atiman sa atong mga mahal sa kinabuhi dili lang kutob sa mga panahon nga kauban nato sila apan hangtod sa ilang pagpanaw dinhi sa kalibutan. Gani kung mapanaw na sila, atong gisiguro nga hapsay nato silang ipakita sa publiko. Dinhi musud ang atong mga higalang imbalsamador. Ang Pacific Center for Advanced Studies kon PCAST mutanyag og saktong mga pamaagi sa pag-imbalsamar. Si PCAST President Sara Dichanco, graduado sa Mortuary Science didto sa Estados Unidos, nibutyag na dili sayon ang pag-imbalsamar tungod kay kinahanglang andam ang imbalsamador sa maong propesyon. If you ask anyone, not everyone can be an embalmer. Psychologically, emotionally, physically, it is demanding, and I guess it's not really as much appreciated by the public, but the core, in reality, the core of a funeral industry, a career, is really the embalmers. They're the ones who really are the ones setting the tone, how beautiful a body is, how well presented it is. Dinhi sa PCAST, ang ilang mga tinun-an makagamit og mga state-of-the-art facilities, mga modernong ekipo ug matrain ubos sa mga local ug international speakers. Sa among pakikinabi kang Dichanco, iyang gibutyag nga ang uban sa ilang mga tinun-an sa PCAST buot mo kuha og lisensya alang sa ilang mga negosyo sa punerarya samtang ang uban aron makatrabaho sa gawas sa nasod. Awag ni Dichanco sa mga gustong mag-embalsamador. The choice of being a funeral director or embalmer, I think it is a growing business. It is something that I believe individuals should also take into consideration if they believe that they have the heart to serve, especially families. You know how some people say it's not really all about the money. In the end of the day, before you go to sleep and you realize that you actually helped someone, helped a family member in a way that's different than the usual, I think that's something that it should be looked up to. Naanda na natong mga Pinoy ang muhatag og maayong paglubong sa mga may panaw nga mahal sa kinabuhi ug ang lungon ang magsilbi nilang ulahing puy-anan. Apan kinsay magtuo nga mamahimo di ay kining sagulan ug art. Atong suruyon ang tupas ka furniture. Skateboard, sala set, rocking chair ug chandelier. Pipila lang kini sa mga porma sa mga lungon nga makit-an dinhi sa Tupas Memorial Services sa Dakbayan sa Karkar. Nahimo ng tinuig nga tradisyon sa pamilyang Tupas ang pagbuhat og lain-laing mga estilo sa mga lungon. Kala ni siya idea ni sa kumparis nga di ba kung when it comes nga lungon matag mahadlok. Oh. So ang iyahang pamaagi nga para acquaint ang mga tao, mag-engganyo sila bangin ani nga lasi dili sila mahadlok. Iyahang gihimo nga furniture nga everyday natong makita gud natong lingkuranan. So iyang gihimo lingkuranan. Gawas sa mga maanindot nga disenyo niini, matud ni Marie Tupas nga ang mga hinimo nga mga lungon sa iyang banang si June adunay mga nagpaluyong istorya. Sama na lang sa usa ka lungon nga ang tema mao ang mga karaang punuan sa Acacia sa Karkar City, kansang nahimong kontrobersyal tungod sa planong pagpamutol niini alang sa road widening. Alang sa atong mga kaigsuunan sa LGBT community, aduna say rainbow-colored nga lungon nga gibuhat nunot sa kamatayon sa transgender woman nga si Jennifer Laude. Aduna say lungon nga ginama subay sa sikat nga animated film nga Cars nga alang sa mga bata. Apan ang pinaka-espesyal nga creation sa Tupas mao ang eco-friendly nga lungon nga gibutang sa usa ka de-pedal nga sakyanan sama sa bisikleta. Lahi kini sa mga naandan nga sakyanan nga gipaandar og makina nga maoy mohatod sa mga minatay. Gipalibutan sab ang lungon og painting nga inspired sa mga heritage sites sa Dakbayan sa Karkar. Sigon sa magtiayong Tupas nga naglaom silang ang mga art caskets mohatag og laing perspektiba sa mga tao kung mutan-aw na og mga lungon. Kami nga Tupas murag gamay ra gid mi nga company bang ikumpara sa uban. Pero at least man lang nga mura bag malahi mi mo gihaning gihimo. San Lorenzo Ruiz o San Pedro Calungsod. Mao kini sila ang mga Pilipinong gideklara ng mga santos sa Vatican.
ug mauusab ang atong gihandog matag tuig ato sa pag-obserbar sa All Saints Day. Karon, usa ka Pilipino na usab ang nagpaabot nga madeklara isip ikatulong santos. Atong sayran ang kinabuhi ni Archbishop Teofilo Bastida Camumot. Si Archbishop Teofilo Bastida Camumot o mas naila sa uban nga si Monsignor Lolong na tawo ni adtong March 3, 1914 sa Barangay Kugon, Carcar, Cebu ug namatay ni adtong 1988 gumikan sa usa ka aksidente didto sa San Fernando. Ang lawas ni Camumot gibalhin gikan sa usa ka samang sa dakbayan sa Carcar paingon sa kumbento sa Daughters of Saint Teresa. Di na sayrang wala madugta ang iyang lawas bisan sa 21 ka tuig ang milabay sukad sa iyang kamatayon. Sa kaniadtong buhi pa ang arsobispo, naila siya tungod sa iyang mga maayong binuhatan sama sa iyang kakugihan sa pag-ampo ug sa pagtabang sa mga kabus. Niadtong 2010, giablihan ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ang kausa sa proseso sa beatification ni Bishop Camumot. Ang vice postular sa kausa nga si Father Marbalili mingon nga ang simbahan daghang nadawat nga mga testimonya nga si Bishop Camumot nagkinabuhi isip usa ka santo. Ayang kinabuhi pod usa sa mga daghang kayong testimony mga istorya sa iyang pagka-generous. Nganong generous man tungod kay muhatag siya ngadto sa mga tao nga gikalimtan sa katilingban. Ug labaw na sa tanan muhatag siya sa mga tao nga wa niya ilhi o ang katawanan pagyud sa mga tao nga giilad siya. Ang beatification usa ka proseso sa pagdeklarar sa usa ka tawo isip usa ka blessed. Musunod ang proseso sa canonization paingon na sa pagkasantos. Dini sa Daughters of Saint Teresa, gibantayan sa mga madre ang lubnganan ug mga memorabilia ni Camumot. Abli ang lugar alang sa tanan kinsa gustong makaila ni Bishop Camumot, ilabi na sa kadtong mga mag-ampo. Sa pagkakaron, padayon pa ang pagkolekta sa Archdiocese of Cebu ug mga ebidensya aron mosuporta sa pagkasantos ni Bishop Camumot. Si Father Balili adunay awhag sa mga Katoliko. Ang ako lang una magpadayon tag-ampo no through the intercession of Archbishop Teofilo Camumot. Ikaduha pod nga mutabang pud ta og pagpaila-ila kaniya ngadto sa atong mga kaigsuonan. No? Ikatulo pod unta nga kung naatay madawat nga mga favors received, magagmay man og dagko, mas nindot pod nga inyong i-report sa mga madre sa Carcar or siguro sa opisina sa Archbishop's Residence para ato pong ma-document, ato ma-file ang tanan. Mga higala, aniya kita karon sa bukirang bahin sa Sugbo, din inay-inay nga midagsa ang mga turista tungod sa mga maanindot nga mga buwak. Atong hibaw-an ang istorya sa Sirao Flower Farm. Siguradong pipila ka ninyo ang nakadungog na o bakaha bibisita na dinhi sa bukirang bahin sa Sugbo diin makita ang gikagubtan karon sa mga netizens nga maanindot nga mga buwak. Dinhi sa sitio Tawagan, Barangay Sirao, makita ang mga flame-like flowers, ang celosia o sa ka-edible ug ornamental plants. Matod sa tigduma sa mga celosia flowers dinhi nga si Tatay Severino Ople nga dugay na siyang nagtanom niini apan karong tuiga lang siya nakabantay nga midagsa ang mga tao sa ilang lugar. Karon pa oy, mahibuong na lang bitaw ko nga unsang pagbuota sa senior kay iya ning kuan kaning bulak nga ha dito sa hulan ko no Sir Franklin. Nagtuo si Tatay Severino nga ang pagdagsa sa mga tao gumikan sa internet o sa social media. Sama na lang sa magsuong Katrina ug Camille Alvarez nga bisan og taga-Talamban, bibisita gyud dinhi sa Sirao. I just found it in the internet with my friends and I was just curious about it. Kung mobisita ka dinhi, adunay entrance fee nga 20 pesos alang sa magkuha og pictures ug 100 pesos alang sa mga mag-video. Tungod sa inanay pagdagsa sa mga tao dinhi sa Sirao, aduna nay mga tanod nga nagbantay sa lugar. Mga habal-habal drivers nga mahimong mohatod kuha sa mga pasaherong mag-commute. Nalipay si Tatay Severino sa wa niya damha nga pagdagsa sa mga tao. Apan hangyo niya nga ampingan ang iyang mga pananom, hilabi na nga maglisod sabsiyag akomodar sa kadaghang tao nga mobisita matag adlaw.
Sa pagkakaroon, sigo ni Tatay Severino nga posibleng i-develop pa ang lugar apan magdepende pa kini sa tag-iya sa yuta. Ug mao kadto ang mga istorya nga hatod kaninyo sa www.sunstar.com.ph. I-follow ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook Sunstar Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas Kalag-Kalag Special 2015.